sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios. Daygon ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka namo, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Nagapadayon kita sa ato ang mensahe karon sa libro sa Santiago. Ug kaning atong paghisgutan karon is grabe kay ni siya ka practical nga diin tagsa-tagsa sa atong kinabuhi maka-reflect, makakita, makatan-aw niini kung unsa may kalahian ug unsa man ang tinuod nga pagtuo ug tinuod nga gugma. Atong paghisgutan karon ang matuod na pagtuo mo resulta og matuod pod nga paghigugma. Nga diin niini nga mensahe atong paghisgutan ang tinuod ba nga paghigugma sa atong isig katawo. Kung nahigugma ba ta sa ilaha, anaa ba tay pagpili o di ba ka nahigugma kita nga naay kondisyon o di ba ka higugmaon ti ka kung di ba kondisyon. Apan ang gugma nga ipakita sa Dios, nahigugma siya na kanato, kanako, kanimo. Nga din walay kondisyon ang Ginoo. Wala siya gipangayo sa imo ha. Do ang gusto ipakita sa Ginoo ang matuod nga gugma, walay kondisyon, kundili kanibang ipakita niya nga nahigugma ka, nga imong makita nga wala siya giapas nga balos gikan sa imuha. Ug mao pud ni siya ang atong paghisgutan karon samtang magalantaw kita sa miaging mga sermon, miaging mga wali mahitungod sa mga pagsulay, mga kasakit, mga kalisdanan nga naabot sa atong kinabuhi
nga din na ay katuyuan, na ay tumong ang Dios, nga din kung anita sa kinalasan is kung namati ta sa mensahe sa Ginoo, dili lamang ta kutob diri kundi ato apong iaplikar sa atong kinabuhi. Atong i-apply kung unsa ang gisulti sa mensahe or ang pulong sa Dios og tungod niana mahimo ta nga magmalambuon kung unsa man ang atong mga pangandoy tinguha sa kinabuhi kay kini resulta man siya nga diin makahatag pod og himaya sa Ginoo. Ug mao na ang atong mensahe karon. Tungod kay nahitisok naman sa atong kasing-kasing ang kamatuoran ug ang pulong sa Dios, mao na nga diin kita mahimo kita nga hamtong pod sa atong pagkakristohanon. Mahimo nga matuod lig-on ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Kun lig-on ang atong pagtuo, mo resulta ni siya sa tinuod na paghigugma. So kung natay Biblia diha, palihug og abli sa libro sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 1 hantod sa 13. Sa libro sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 1 hantod sa 13. Ang pulong sa Dios nagaingon, versikulo 1, mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Pananglit may usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing, og mahalong bisti nga motambong sa inyong pagsimba, og motambong usab ang usa ka kabus nga nagkagidlay. Kung tagdo ninyo pag-ayo ang mahalog bisti, unya moingon kamo kaniya, diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan. Apan moingon kamo sa kabus, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan. Tanaw na to nakasala kamo sa inyong pagpilig mga tao ug sa paghukom pinasikad sa daotang katuyuan. Pamati kamo, minahal kong mga igsoon. Ang Dios nagpili sa mga kabos na ining kalibutan na aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gihangarian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya. Apan gipakaulawan ninyo ang mga kabos. Kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo ug nagdala kaninyo sa mga hukmanan? Dili ba ang mga dato? Sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nagingon, higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. Husto ang inyong gibuhat. Apan, kung inyong pilion ang inyong tagdon, nakasala kamo ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kaya ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas naman sa tanan. Kay siya nga nag-ingon, ayaw panapaw, nag-ingon usab ayaw pagpatay. Busa bisan kinsa, bisan og wala kamo manapaw, nakalapas kamo sa balaod kun kamo mupatay. Pagsulti og pagkinabuhi kamo ingon nga mga tawo nga hukman sa balaod nga naghatag og kagawasan. Kay ang Dios dili maluoy, inighukom niya sa tawo nga wala maluoy sa uban, apan ang kaluoy mopatigbabaw gayod kay sa pagsilot. Magampo kita before na to tunan pag-ayo unsa ang mensahe sa Ginoo. Ginoong Dios na ining taknaa, salamat sa kahigayunan nga kami makatuon sa imong mensahe. Salamat o Dios nga diin ikaw ang naitumong ni ining tanan ug tuguti Ginoo nga diin sa mga naminaw karon sa imong makaanakan nga nakakita nakadungog ni ining ang imong mensahe karon. O Dios, ako Ginoo nagaampo nga tuguti nga din among makuha ang imong mensahe pinagi sa tabang sa Belang Espiritu Santo nga din dili lamang sa pagpaminaw kundi dili amo ang maaplikar sa tagsa sa among kinabuhi nga din magkinabuhi kami nga ikaw mahimaya ni ining kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan ni bisan ako sa usa sa ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ako sa pagsulti sa imong mensahe nga diin ako masulti ang imong mensahe ngadto sa imong makatawhan nga naay tumong o ngadto sa imong katawhan nga
nga naay kausaban sa ilang nga kinabuhi pinaagi sa imong tabang ug sa balang Espiritu Santo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Again, ang matuod nga pagtuo mo resulta og matuod pod na paghigugma. Ato makita sa bersikulo 1, 2, 3, 4 ug 5. Atong mabasa diri ang practical kaayo nga sulti ning Pablo mahitungod kang bisan kinsa, especially sa mga Kristohanon nga diin nagtinguha kita nga kaning tawhana is nindot ni siya if masulod ni siya sa simbahan, which is dili man siya sayop. Pero unsa may iyang gisulti diri nga dili kamo madaog sa daotan ninyong tinguha. Ngano man di ay? Tungod kay nakita ni Santiago na naay pipila ka mga Kristohanon diring dapita. Nga diin nindot kaayo sila motagad sa mga taong kwartaan, sa mga taong dato, sa mga taong adunahan, especially sa mga tao nga naa sa panggobyerno aning panahona. Tungod kay makita nila silang kaugalingon nga naa sila'y makuha. Tungod kay makita nila silang kaugalingon nga naa sila'y unsa man makuha gikan sa niining mga tawhana. Bersikulo 1 nag-ingon, mga igsuon, kamo nga nagtuo sa atong halangdong Ginoong Hesukristo, angayan ninyo pagtagad ang mga tao. Bersikulo 1 hantod sa bersikulo 13. Atong makita diri ang kaning gitawag na tuog favoritism or naay paborito o di ba ka naay pabor-pabor. Usahay natin gitawag og double standard. If ngadto sa ubang tao, grabe kay taga stricto, di ba? If maabot na gani sa atong pamilya, murag di na kay ta stricto kay pamilya naman nato. Kung ato makita dire, dili gusto ipasabot sa maong mensahe sa Ginoo nga ingon anita. Kung mahukuman ta sa uban, dapat ato siyang buligan sa maong gugma. Hukom nga naay gugma. Tapos, kung mahigugma pud ta, gugma nga naapoy tinuod nga hukom. Dili tungod kay nahigugma ka tapos di na nimo hukman tungod kay nahigugma ka. Dapat balance ang tanan. Walay paborito, walay pabor-pabor. Nibisan sa atong pagtagad, unsay gingon, sanglit imo man o nagtuo ka man sa halangdong Ginoong Dios, angaya ninyo pagtagad ang mga tao nga walay pabor-pabor. Bersikulo 2, klaro kayo iyang gipakita ang usa ka storya, pananglitan or pananglit. May usa ka dato nga nagsulob og bulawan nga singsing og mahalong biste nga motambong sa inyong pagsimba or mosulod sa inyong simbahan. Og motambong usab ang usa ka kabos nga nagkagidlay or nagkagisi-gisi lang ang sanina. So ato makita diri, example na ana sa simbahan, nagsimba na, tapos na niabot nga usa ka dato nga diin nindot kay sakyanan. And then makita na to nga grabe gid niya ka dato. And then ato siyang gitagad pag-ayo. And then ang nisunod is tao nga nagbisikleta lang, which is nagkagidlay-gidlay, nagkagisi-gisi ang sanina. And then wala kayo na to gitagad, tungod kay tanaw na to is wala tay makuha nining tawhana. This is a very practical nga aplikasyon sa pagtuo o sa ato ang paghigugma. Unsa may giingon sa kasulatan? Ningon diri, sa katong dato nga nisulod, diri kalingkod sa labing maayong lingkuranan. O baka ari kalingkod sa VIP nga lingkuranan. Apan moingon kita sa or kamo sa kabos, tindog diha o lingkod diri sa akong tiilan. O di ba ka ari lang ka sa suok, ari lang ka sa kaning lingkuranan nga buslot o di ba ka gubaon. Ang mensahe sa Ginoo nagaingon, pamati kamo. Minahal kong mga igsoon, ang Dios nagpili sa mga kabos ni ining kalibutana aron mahimong dato sa pagtuo ug aron makapanag-iya sa gingharian nga iyang gisaad sa tanan nga nahigugma kaniya.
Dili na to siya bation pagsabot nga moingon tag ang gipili sa Ginoo is kato mga kabos para mahimo silang dato sa pagtuo. Tapos pastor wala day pilia sa Ginoo ang katong mga dato. Dili sama niini. Ang gusto ipasabot sa maong mensahe ni bisan pa sa author, iyang gipakita nga diin sa kalibutan is natay tendency nga diin dili nato tagdon ang mga kabos tungod kay nga naman. Tungod kay dili sila angayan, dili sila takos, wala tay makuha sa ilaha. Di ba? Mo niya mga kabus. And then, di malikayan nga di mo tagad ta sa mga adunahan, di ta malikayan nga di mo tagad ta sa mga tao nga ilado, tungod kay nga naman. Tungod kay ilado sila. Kung ato makita dire, gihulagway sa maong mensahe, nga din atong tagdon, timan iha, ang Dios gipili niya ang mga kabus para mahimong dato sa pagtuo. Ang gustong ipasabot sa maong mensahe, gipili man gani sa Dios kadtong mga tao nga dili angay pilion. Gipili man gani sa Dios kadtong mga tao nga di angay higugmaon. Gipili man gani sa Dios kadtong mga tao nga walay status sa ilang kinabuhi, kadtong mga tao nga grabe ka kabos. Gipili sa Dios pagpakita, gipili sa Dios ang tao nga dili siya angay atubangan sa Ginoo, pero gipili siya sa Dios nga mahimo siyang dato diha sa Ginoo. Mahimo siyang dato sa pagtuo, makakonek siya, makaila siya sa Dios. Gipili sa Dios kining mga tawhana. So ato makita diri, bersikulo 6 nagingon, apan gipakaulawan ninyo ang mga kabus, kinsa ba ang nagdaog-daog kaninyo ug nadala kaninyo sa mga hukmanan? Di ba ang mga dato? Take note, aniining panahona, ang mga Kristohano aning panahon na is nagkatibulaag kay nga naman gipangluto sila, gipangpatay sila. Ang dinagkatibulaag ang mga Kristohano aning panahon na. Which is ato makita ang mga dato is naa sa hukmanan. Katong mga nagbuhat og daotan, katong nagbuhat og mga di maayo is naa sa hukmanan. Which is lipay kayo sila sa pagpatay sa mga Kristohanon. Which is mga dato sila. Ang gusto ipasabot ni Santiago is ang panahon adtong panahon na nga diin ang mga dato is ilang gidwa-duwaan ang kinabuhi sa tao. Ni maski sila mo'y nakasala, tapos kaning mga kabos is wala nakabuhat og sala, is nasa ilang kamot ang kinabuhi ni ining mga kabos. Kung ato makita diri ba, ang gusto ipasabot ni Santiago, dili ang kabos, dili ang mga dato, kundi ang atong resulta nga din mahimo kitang dato sa atong pagtuo diha sa Ginoo, ni mahigugma kita ni bisan kinsa madato man o makabos sa ilang kinabuhi. Ngano man tungod kay nasabta nato unsa o kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. Mauna nga giingon nga sila ang nagpasipala sa dungganang ngalan nga gihatag sa Dios kaninyo. Kinsa may nagluto sa mga Kristohanon aning panahon na? Siyempre ang kadtong mga dato. Kung tumanon ninyo ang balaod sa gingharian nga naa sa kasulatan nga nagingon, higugmaa ang inyong isigkataw sama sa imong kaugalingon, husto ang inyong gibuhat. So ato makita diri, ang matuod nga pagtuo mo resulta og matuod pod na paghigugma. Do nabasa nato nga diin mura gitimbang-timbang ang sitwasyon sa kabos, gitimbang-timbang ang sitwasyon pod sa mga dato, gitimbang ang ilang status, gitimbang-timbang nato ang unsay kalahian sa ilaha. Pero ang pinakasentro ni ining mensahe nga ato makita, ang Dios wala siya'y gipili ni bisan kinsa. Wala siya'y pabor-pabor. Moingon ta, if walay gipili ang Ginoo pastor, nganong maingon man siya nga gipili niya ang mga kabos para mahimong dato sa pagtuo. Mao ni siya ang atong sabton. Kinsa man ang imong nakita sa kalibutan nga pinakadato. Atubangan sa Ginoo, dato ba na siya? Mangutan ako. Kinsa man ang pinakadato sa kalibutan nga arang natong ipasinghambog atubangan sa Dios nga mo'y nagbuhat sa kalibutan. Atubangan sa Dios nga mo'y tag-iya sa kinabuhi sa tanang tao. Atubangan sa Dios nga mo'y tag-iya sa tanan. Atubangan sa Dios nga mo'y nagkupot sa kinabuhi sa tao. Ang pinakadato sa kalibutan usa sa pinakakabos atubangan sa Dios. Usahay manggod ang standard sa tao iyang ibutang sa standard sa Ginoo. Mura bag tan-aw nato nga kaning tawhana dato. Tapos atubangan sa Ginoo is dato pod siya dili.
Atubangan sa Ginoo walay sarang makapanghambog ni bisan kinsa. Atubangan sa Dios, unsa may imong ipanghambog atubangan sa Dios? Ang Dios mo tagiyas kinabuhi, tagiyas kalibutan, tagiyas sa tanan, tapos maingon ka nga nindot ang atong kinabuhi or dato ni sila or pobre ni sila or kabus ni sila. Ang atong makita niini nga mensahe nga ang Dios walay pabor-pabor ug ang Dios magpakita nga diin maski gani ang mga tawo nga di angay tagdon, maski gani ang mga tawo nga kabus, maski gani ang mga tawo nga luoy, maski gani ang mga tawo nga di angay higugmaon, gipakita o gipili sa Dios para mahimo siyang dato sa pagtuo. Ang pasabot niya na para makaila siya kung kinsa ang Dios ug mailhan niya unsa ang tinuod nga unsa ang tinuod nga bahandi. Ang bahandi nga tinuod dili ang bahandi nga naa sa kalibutan. Ang tinuod nga bahandi mao kung mailhan nimo kinsa ang Dios. Tungod kay ang tinuod nga bahandi ang imong relasyon at tubangan sa Ginoo. If naa na kay Dios sa imong kinabuhi, nabatunan na nimo ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug kana siya usa ka bahandi nga dili mabayaran bisan tanang salapi sa kalibutan imo pang ibayad niya dili na mabayaran ang kinabuhing walay katapusan. Ang tinuod nga bahandi is naa sa Ginoo. Ang tinuod nga bahandi is mahimo kita nga dato sa atong pagtuo nga mas mailhan pa nato kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. Mas mutubo kita sa atong pagtuo. Ug kung mutubo kita sa atong pagtuo, mulig-on ang atong pagtuo, mutubo ta sa atong pagkakristohanon, din atong masabtan unsa ang tinuod nga paghigugma. Ug mao na siya magsugod na ni. Nga kabalo na ta mo tagad, bisan kinsa o unsa ang status niya ng tawhana. Makabus man siya, madato man siya, manaa or wala, ato siyang tagdon, tungod kay mao ni siya ang resulta nga nahigugma kita sa ilaha, isip nga atong nailhan kinsa ang Dios sa atong kinabuhi. So atong wag tangon ang kanang mindset nga dato pobre, nga din moingon ta nga ari sa simbahan, nindot na to siya pagtagad kay dato siya. Tapos kani pobre ra man siya, di nato siya tagdon og maayo. Dapat dili tayo ngonana. Atubangan sa Ginoo, iyang gitan-aw, gilantaw ang atong kasing-kasing. Atubangan sa Dios is nakita niya kung kinsa kita o giunsa nato pagtrato ang mga tao. Di nato siya kalimtan. Ngano kinahanglan man nato nga diin atong tratuhon ang tanang tawo nga patas ug walay pabor-pabor. Mao ni siya. Ang Dios namatay para sa tanan. Nasabdan nato siya. Ang Dios namatay para sa tanan. Makabos, madato, maadunahan or wala, ang Dios namatay para sa ilaha. If dili na to ayuhon pagtrato ang mga tao nga mayon tag kabus lang o di ba ka mga tao nga walay makuha nila, if dili na to sila ayuhon pagtrato, murag atong gipakita nga atubangan sa Ginoo nga Lord, bisang gipakamatyan nimo siya, is di gihapon ako siya ayuhon pagtrato. Mao ba na siya ang gusto nato imensahe sa Ginoo? Muna nga din ato kung ato masabtan ang mensahe sa Dios, ang kasulatan nga nag-ingon nga dapat angayan nato pagtagad ang mga tao. Walay pabor-pabor, kundili tinuod nga paghigugma lamang. Tungod kay ang Dios nag-ingon, ang kasulatan nag-ingon, higugma ang imong isig katawo sama sa inyong kaugalingon o sa imong kaugalingon. Ug kana husto kana siya. Apan kung inyong pilion ang inyong tagdon kanina kasala kamo ug ang balaod maghukom kaninyo nga malapason. Kay ang nakalapas or naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Bersikulo 1 ug 12 mayon kag nakapatay lamang ang tao tapos ang sugo dito is nakalapas na siya sa tanan sa 10 commandment. It means nga wala niya na fulfill. It means dili perfect. It means nga diin walay kapuslanan ng tanan. It means nga kung nasayop ka, sayop ang tanan. At tubangan sa Ginoo is dili na siya madawat. Bersikulo 13 mao nang ingon, kay ang Dios dili maluoy inigukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban. Apan ang kaluoy mupatigbabaw kaysa pagsilot. Mauna ni siya. Tinuod nga makita nato nga naay mga sayop ang mga tao, tinuod nga diin ang tao makabuhat og mga paglapas sa balaod or masayop sila atubangan sa Dios. Pero ang gipakita sa mensahe sa Dios nga diin mas mo patigbabaw ang kaluoy kisa sa pagsilot. Nga naman,
Ato nakita diri, kung wala pa ni patigbabaw ang kaluoy sa Dios, kitang tanan walay katungod o wala tay second chance nga makaila kung kinsa ang Dios. Sa pagbuhat atog sala, sa pagbuhat atog sayop, atubangan sa Ginoo right on the spot, mamatay kita tungod kay nakabuhat kitag sayop atubangan sa Dios. Apan tungod sa kaluoy sa Ginoo, tungod sa grasya o gugma sa Dios, nahatagan kita og kagawasan. Nahatagan kita og kapasayloan sa ato mga sala. Muna kung ato makita diri regarding kaning word nga paghukom. Di ba, ang paghukom is mabasa nato sa bersikulo 2, 3 ug 4. Nihukom na kang daan nga kaning dato nga tao is naani siya matabang, tapos kaning kabus nga tao is wala siya matabang. Usa ni siya sa paghukom nato sa usa ka tawo. Gihukman na nato ang usa ka tawo. Panduha is muhukom kita sa usa ka tawo pinaagi sa unsa man. Pinaagi sa dili pagtagad sa iyaha or mo intag pagpili kung kinsa lamang atong tagdon. Pasabot nga na is natay gitawag og personal preference or preference nga naa kay unsa may gusto nimo. Ato makita diri, gusto nimo or gusto sa Dios? Kabubuton nimo or kabubuton sa Dios? Ato makita diri nga naa ang paghukom sulod sa imong kasing-kasing. Gidaog ka sa imong daotan nga tinguha. Unang gusto ipasabot sa Ginoo nga din dapat patas kita tungod kay siyempre walay pabor-pabor ug walay kondisyon ang atong paghigugma sa atong isig katawo, sa atong mga kaubanan, kaigsuonan sa pagtuo. Mao na nga diin, especially makita nato sa mga tao nga kauban nato sa pagtuo nga moingon tag nakabuhat sila sa sayop atubangan sa Ginoo or nahimo nga bati ang ilahang storya or atubangan sa mga tao. Kita mga Kristohanon is kita ang mahigugma una sa ilaha. Dili tungod kay kita una ang mupatid or mutukmod sa ilaha. Ato makita diri again ang paghigugma nga walay pabor-pabor. Sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 3, ang gusto lang ipasabot sa pulong sa Dios, ang angay nga pagtagad nga walay pili ni bisan kinsa ng tawhana. Madato man, makabus, maadunahan o wala siya'y kangho sa iyang kinabuhi. Taas man, mamubo, mahitsuraan man, madili, na may ligo or wala. Wala tay dapat nga moingon tag na atay pabor-pabor sa atong pagtagad ni bisan kinsa. Atong tagdon ang bisan kinsa nga tao tungod kay nahigugma kita sa ilaha nga way kondisyon o tungod kay nasabtan nato kung kinsa ang Dios sa atong kinabuhi ug ang Dios pod nahigugma sa ilaha. Hinaot niini nga mensahe nga atong nadungog karon. Hinaot nga atong makita pod sa atong kaugalingon. Especially sa tagsa-tagsa or everyday sa atong nga kinabuhi tagaadlaw nga di unsaon man nato pagtrato ang mga tao sa atong kinabuhi. Unsaon man nimo pagtrato ang imong kaaway, unsaon nimo pagtrato ang imong silingan nga nang daot nimo, daoton ba pod nimo siya tungod kay nang daot siya nimo. Unsaon man nimo pagtrato ang mga tao nga nangutang nimo nga walay bayad-bayad. Unsaon nimo pagtrato ang mga tao nga gidaot ka, gibuhatan kag istorya. Unsaon nimo pagtrato ang mga tao nga gitikasan ka, gibakakan ka, gibuhatan kag daotan. Unsaon nimo pagtrato ang mga tao kung nagbuhat nimo og bati, unsaon nimo sila pagtrato. Mao ni siya ang ato ang practical nga aplikasyon niini nga mensahe. Ug ang dapat atong buhaton, una, mangayo tagtabang sa Ginoo. Siyempre magampo kita. Mangayo tagtabang sa inyo, Lord, dili nako siya makaya. Tungod kay sa atong kasing-kasing, kung atong paminawon ang atong kasing-kasing kung naglago ta, bisan unsa na lang ang musulti sa atong mga ngabil, nga mga bati, nga mga istorya. Mangayo tagtabang sa Ginoo. Let the Holy Spirit works. Nga din mo'y muusab sa imuha. Mo'y maghatag kanimo kalinaw, kalipay, self-control. Nga din makontrol na to ang tanan kisa sa ditso dayon nga maglagot dayon ta o di ba ka ditso dayon nga mohukom dayon ta. Ditso dayon nga mobuhat og konklusyon sa kinabuhi sa tao. Mangayo tagtabang sa Ginoo. Di ba? Panduha, unsa may dapat nato nga buhaton? Mubasa ta sa Biblia. Mubasa ta sa mensahe sa Ginoo.
Usa sa mga rason nga no mahimo kita nga bugnaw sa atong pagpangalagad or atong relasyon sa Ginoo tungod kay wala tay basa-basa sa mensahe sa Dios. Pantuloon sa may dapat atong buhaton. Atong usbo ng atong pagtan-aw sa mga tao pinaagi sa pagpangayo og tabang sa Dios. Ang pagtrato sa Dios sa mga tao is walay pinili, walay pabor-pabor. Ang Dios nahigugma sa tanan. Ang Dios namatay para sa tanan. O hinaot pod atong makita sa atong kaugalingon. Ang atong kaaway, dili ang atong silingan, dili ni bisan kinsang mga tao, dili ang kauban nato sa pagtuo, ang atong kaaway mawang dautan nga mao'y nagamit ni ining mga tawhana. Ug unsa may dapat atong buhaton? Ato silang tabangan nga makamata. Ug unsa may dapat atong buhaton? Atong tan-awon nga diin ang Dios nahigugma sa ilaha ug ako mahigugma pod sa ilaha. Ug mao na nga din ang rason nga diin dili ka makahukom sa uban tungod kay imong nailhan kung kinsa ang Dios ug imong nasabtan unsa ang tinuod nga paghigugma. Lisod man at first buhaton ang tanan pero mangayo tagtabang sa Ginoo. Again, ang ngayon nato pagtagad ang tanang tao nga walay pabor-pabor tabang sa Ginoo. Magampo kita. Ginoong Dios ni ini nga mensahe. Salamat Ginoo nga diin ikaw kanunay nag-remind sa matag usa. Nga diin sa among pagpangalagad o Dios. Nga diin wala kami pabor-pabor, wala kami gipili kung kinsa mga tawhana ang among tagdon. Tuguti Ginoo, if naa may mga kabugaton sa ako mga kauban sa pagtuo, sa ako mga kaigsuonan nga nakakita, nakadungog, naminaw karon. Lord, nagaampo ako nga din ikaw pod o Dios magpatalinghog sa tinguha sa ilang kasing-kasing. If ever naaman sila mga kabugaton nga din, naaman sila mga unsettled nga mga relasyon, unsettled nga mga problema, unsettled nga mga issues, Lord, nagaampo ako nga din ikaw ang Dios nga diin maghatag kasulbaran ni ining tanan. If ever Ginoo sa mga kabugaton nga diin usahay matintal kami nga mo buhat og hukom ngadto sa uban, Lord, tuguti ang matag usa nga diin maghatag ka og self-control, maghatag ka Ginoo nga diin maka paigmat sa amo ang kaugalingon ni bisan kinsa o Dios sa imong makaanakan nga among makita nga ikaw ang Dios lamang nga naay katungod nga mohukom sa matag usa. Lord, if ever Ginoo unsa man ang mga weaknesses sa ako mga kauban sa pagtuo karon, sa ako mga kaigsuonan sa pagtuo karon, Lord, let it be nga diin ikaw ang Dios nga diin hinay-hinay makahatag kausaban sa ila nga kinabuhi. Lord, salamat Ginoo sa imong kaayo, salamat Ginoo sa imong mensahe ug tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo